Chapter 8. Miundang ang lunop. Wala hikalimti sa Dios si Noe ug ang tanang ihalas nga mga mananap ug ang mga kahayupan nga uban kaniya didto sa arka. Nagpahuros ang Dios og hangin ug misugod paghubas ang tubig. Gitakpan ang mga tubod sa kahiladman sa yuta ingon man ang mga bintana sa langit. Busa miundang ang ulan. Og mapadayon paghubas ang tubig. Misugod kini paghubas tapos sa 150 ka adlaw. Unya sa ika-17 nga adlaw sa ikapitong bulan, nahitungtong ang arka sa bukid sa Ararat. Nagpadayon paghubas ang tubig ug sa unang adlaw sa ikanapulo nga bulan, nakita na ang mga tumoy sa kabukiran. Tapos sa 40 ka adlaw, giablihan ni Noe ang bitana sa arka ug gibuhian niya ang usa ka uwak. Wala kini mobalik apan nagpalupad-lupad kini hangtod nga mihubas ang tubig. Una gibuhian ni Noe ang usa ka salampati aron pagsusi kung mihubas na ba ang tubig. Apan kay gisanapan pa man sa tubig ang yuta, walay hikaplagan nga katugdunan ang salampati ug mibalik kini sa arka. Busa gipagawas ni Noe ang iyang kamot sa arka ug gikuha ang salampati. Naghulat siya laing 7 ka adlaw ug gibuhian niya pag-usab ang salampati. Sa pagkakilom-kilom na, mibalik kini kaniya nga nagtangag og lunhang dahon sa kahoyng olibo. Sa ingon ni Ana, nasayran ni Noe nga mihubas na gayud ang tubig. Unya naghulat pa gayud si Noe og laing 7 ka adlaw ug gibuhian niya usab ang salampati ug wala na kini mobalik. Sa 601 na ang panuigon ni Noe sa unang adlaw sa unang bulan, mihubas na gayud sa hingpit ang tubig. Human niya makuha ang tabon sa arka, milantaw si Noe ug nakita niya nga ugan na ang yuta. Sa ika-27 nga adlaw sa ikaduhang bulan, namala na gayud ang yuta. Unya ang Dios miingon kang Noe, kawas na sa arka uban sa imong asawa ug mga anak ug sa ilang mga asawa. Pagulaa usab ang tanang mananap, ang mga langgam, mga kahayupan ug ang tanang gagmayng mananap, aron mosanay sila sa tibuok kalibutan. Busa mikawas si Noe uban sa iyang asawa ug mga anak ug sa ilang mga asawa. Sumala sa ilang matang ang tanang ihalas nga mga mananap, mga kahayupan, mga langgam ug gagmayng mga mananap manggawas usab sa arka. Naghalad si Noe. Si Noe nagbuhat og halaran alang sa Ginoo ug mikuha siya usa sa matagmatang sa hinlo nga mga mananap ug mga langgam ug gisunog niya kini ingon nga halad. Sa napanimahuan sa Ginoo ang kahumot niini, miingon siya sa iyang kaugalingon. Dili ko nagayod tungduhon ang yuta tungod sa gibuhat sa tawo. Nasayod ako masukad pa sa iyang pagkabatan-on, dautan ng iyang hunahuna. Dili ko nagayod laglagon ang tanang binuhat nga buhi sama sa akong gibuhat. Samtang ani apa ang kalibutan, dili gayud matapos ang panahon sa tingtanom ug ang panahon sa tingani, ang tingtugnaw ug ang tilining, ang tinghulaw ug ang tingulan, ang adlaw ug ang gabi.